ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kani. Mga igsuon, niining ikasiyam nga adlaw sa atong misa di Galyo, padayon tang magampo uban sa mahal nga Birhen Maria nga mahunong naning kasakit ros kalibutan nga mao ang pandemic nga COVID-19. Ato sang pasalamatan ng Ginoo sa tanang mga frontliners ug sa mga katawhan na sa gobyerno ug sa simbahan, sa ato mga pangulo nga naningkamot pag-ayo nga ma-safety ang atong mga katawhan niining maong pandemic. Ato usab nga yampo ug pasalamatan ang Ginoo alang sa atong mga benefactors, sa atong mga donors dinhi sa simbahan. Ug atong yampo ang tanan nga mga muhalad ros ilang mga edad nga sumpayan pauntag taas-taas ang ilang edad ug di man sumpayan diri sa yuta, didto na las langit sumpayan. Ay basig hapit na gid mo ending dire, no? Nya kining tanan mao'y grasya nga mitubod ngan hinato pinaagis mahal nga Birhen Maria tungod sa iyang gipakatawo nga Ginoo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. Ginoong among Dios, imong gihatag sa tawhanong kaliwat ang tunhayng kaluwasan pinaagi sa pagkainahan sa bulahang Birhen Maria, itugot nga kanunay namong masinati sa among kinabuhi ang panabang sa iyang mga pangaliya, kay pinaagi kaniya na dawat namo ang tuburan sa kinabuhi, ang imong anak si Hesukristo among Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Unya sa diha nga nakasukad na si David sa iyang pagkahari, ug wala na siya ipasamok sa Ginoo sa iyang mga kaaway nga naglibot kaniya. Giingnan niya si Nathan ang propeta. Nakita mo karon nga nagpuyo ako sa palasyo nga Sidro, apan anaata ibutang ang sudlanan sa kasabutan sa Dios sa usa ka tulda. Og miingon si Nathan kang David, lakaw, buhata ang imong gitinguha, kay naguban kanimo ang Ginoo. Apan niadtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David, kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuy-an? Busa karon sultihi ang akong sulugoon nga si David. Kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Gikuha ko ikaw sa pasibsibanan gikan sa imong pagkamagbalantay sa karnero, aron paghimo kanimong hari sa akong katawhan ang mga Israelita. Naguban ako kanimo sa tanang dapit nga imong giadtuan, o gibuntog ko ang tanan mong kaaway. O himuon kong bantugan ang imong ngalan, ingon sa mga ngalan sa bantugang tao sa kalibutan. Hatagan kog luna ang akong katawhan, ang mga Israelita, o papuyon ko sila didto, aron makabaton sila ilang kaugalingong yuta. Dili na sila samukon sa mga taong mapintas, ingon kaniadto, sukad sa panahon nga nagtudlo akong mga maghuhukom alang sa akong katawhan, og dili ko na ikaw ipasamok sa tanan mong mga kaaway. Dugang paniana, ako nag-ingon nga hatagan ko ikaw og mga kaliwat, og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, og himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, og lig-unon ko ang iyang gingharian. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastigoon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palongtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo aking awitan sa gihapon. Lata sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamakanunayon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on ang imong kamatinod anon. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David akong sulugoon. Hangtod
hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Mingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunayon ko ang akong kaluoy, alang kanimo. Ug ang akong kasabutan, uban kanimo, nagabarog nga malig-on. Awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og nanagna. Daygo nato ang Ginoo, ang Dios sa Israel. Kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mopakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway ug nitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa way kahadlok, nga mahimong balaan og matarong sa atubangan niya sa tibuok natong kinabuhi. Og ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala.
Kay ang atong Dios maluluyon og malumo, siya maoy mupadan-ag kanato sa banag-banag nga masanagon sa atong kaluwasan ug mobanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, awitan ko kanunay ang kaayo sa Ginoo. Kining atong gibasa sa Ebanghelyo, mao ni siya ang awit ni Zacarias. Giawit niya ang iyang pagpanagna, pero dili siya mo'y nanagna ato. Napuno lang siya sa Espiritu Santo. Gitudluan siya. Si Isabel napuno sa Espiritu Santo o gidaig niyag maayo si Maria, mao nang maghimaya ka Maria. Si Zacarias iyang gipanagna unsay mahitabo sa iyang anak. Matod pa niya diri, og ikaw anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan. Mauna ni siya ang misyon ni San Juan Bautista. Karon, wa naman ni sila, tuan naman ni sila sa langit silang tanan, kinsa na may gipahinungdan aning maong awit ni Zacarias. Kinsa naman ang magsigig ingon, awitan ko sa kanunay ang kaayos Ginoo. Kinsa man? Maya, congratulations sa nakatubag. Pwede na to mamatay. Kita na mo'y mag-awit ani. Nya kamo karon, nagdaig ba mo sa Ginoo? Gakanta-kanta ba mo siging daig sa Ginoo? Oy, kasagaran ron ang kantahon kana ng mga millennial songs ba na di ta kasabot kaayo. Kita no mga tiguang di nam sa ta kasabot, sila sa di sad kasabot sa tong kanta. Kana to mga kanta bitaw nga Always Somewhere, mga Knife, nana no? Gantong Wonderful Tonight, Where Are You Now, When the Smoke is Going Down. Luod naman kayo na para nila. No? Mga Love Hurts, inana ba, no? Murag luod na kayo na para nila. Ambot lang ka, murag na sa makagusto. Ang ilaron ka na yung mga kanta nga murag may pagkarap ba? Kunya ang yaw-yaw bitaw, ang naging klaro. Wala sa kumagkaton, ana. Ang atong kasagaran awiton, kana mang kanindot sa atong gibati. Ganahan tang muawit anang kanindot sa atong gibati. Kana bang makahupay sa atong gibati. Ang nindot daing awiton, kanang magsigit tagdaig sa kaayos Ginoo. Ana? Kamo, naa ba mo'y rason nga mudaig sa kaayos Ginoo karon? Sige ko na be. Igulis inyo, awita ko na dito. Bisag yabag ka. Nga i-mention unsay maayo. Si Zacarias ang iyang nakita nga maayos Ginoo, ang iyang anak gipili aron mo andam sa dalan sa Ginoo. Purti niyang lipaya anak. Ang iyang anak gipili aron mo andam sa dalan sa Ginoo. Unya aron iguli nimo sa inyo, ang imong anak mao gyud pag-uli gikan ni suyop. Makaawit ka sa kaayos Ginoo o magsige na kagyaw-yaw. Mauna. Sa tinud-anay bisan unsang sitwasyon, karon nagmisa ta, usahay wa tay misa, bisan unsay sitwasyon, bisan pag masakit pa kag COVID, bisan pag masakit pa kag cancer, bisan pag masunog imong balay, naagi diha ang kaayos Ginoo. Awa mo kuan, di mo tuo. Maobitan gibutan diri, awitan ko kanunay. Always ba? Always. Nga naman, kay wa gi lugar sa kalibutan nga way kaayos Ginoo. Wa gi butang nga nahitabo nato nga dili bunga sa kaayos Ginoo. Pag
Pag-graduate bitaw na ako naman ang naistorya ninyo, graduate ko March 1987, Commerce, trabaho na ko pag June, regular na ko sa pagka-empleyado, pagka-Abril 1988, pagka mga September 1989, na-stroke din akong papa, half-body paralyzed, ako dayon mo'y breadwinner. Pagka 1990, bungkag din akong balay sa bagyong roofing, wadang tigdugay, buwag sa ko sa akong uyab. Sige na lang kong kantag, where are you now? Ikaw pa rin ang iniibig ko. Agas akong luha. Pagka 1992, ako na sang maguwang, nahog sagdanan, bali sang spinal, paralyzed na pod. Ako gyapoy breadwinner. Nya kining tanan, ako ning gitan-aw nga di malas. Wa ko dunggas Ginoo bisan pag nag-Legion of Mary ko gikan 10 years old hangtod karon, bisan pag nagsigi kog pangadji santos nga rosaryo, simba kada adlaw, alagad sa simbahan, sugod 1984 hangtod karon. Portig yung naong nako naagi simbahan. Ako una wa man ko dunggas Ginoo. Gitagaan man ko ning grabe kayo nga unsa man ni problema ha. Pero pagka mga 1993 onwards, nakadawat nako og ako nang gihalad sa Ginoo ang akong tanang kasakit. Nag-anam kog kalipay sa akong kasakit hangtod pagka 1995 nakadesisyon kong musod sa seminaryo, akong gibiyaan ang among balay. Wa sa kumingong bahala mo diag mga matay. Abi ninyo kung say akong gipangita nganong nisod ko sa pagkapare. Akong gipangita dili kalipay. Ambot giun sa sagwatos Ginoo. Ang akong gipangita ningon ko asa man ko gustong magantos. Diris kinabuhi nga minyo or kinabuhi sa pagkapari. Nya lipay man kay kong magantos dinhis kinabuhi sa pagkapari. Lipay kay ko ba magsigi kong kanta-kantas kalipay. Basta magantos ko isip pare. Murag di man ko kasustinir nga magantos isip minyo, di man ko pres ninyo nga kusog ay mo antos. Kusog lang sang mangusi. Gaantos pero siging pangusi, siging panglatos, Nagantos mo mga asawa sa inyong bana. Nagantos mo? Ayaw ko ninyong ilara Wa mo magantos? Imposible ha. Ang inyong mga bana, nagantos, kamong mga bana, nagantos mo sa inyong asawa. Di ko mo tuong wa mo magantos. Nagantos mo Ang sawa mo magantos, Naong palang antusuno na kayo. Nalingi antusuno na Nya ikumpara ni mo atong imong silingan, dako kay pagantos ni ang naong si imong asawa. Labaw na imong asawa, dugay na gud ng kapatyon nun anang naong nimo. Pero bulahan katong mga asawa o mga bana nga nangitag pagantos kay malipay mo sa inyong pagantos. Mo na ako nangita kong pagantos diris pagkapare. Akaron 14 akong lipaya sa akong pagkapare. Pero 14 antos. Sukad pagsuod na ako seminaryo hangtod karon grabe kayong pagantos. Wa ras kumingking katong pagantos nako didto katong wap ako musod sa pagkapare. Adi na lang ako isgutan basig maabutan niya tani no og alas 7 buntag ko niya din anon ta kami sa alas 5 no nani. Puting pagantos pero nahimong tamis ang mga pagantos tungod kay nangita man kog pagantos. Ay kamo pangita mong pagantos, di ba ikakita nimo pagantos, lipay kay ka. Salamat Lord. Ngabit na sa dakong bana. Salamat kayo. Uli nimo sa inyo tak trabaho ang inyong gisaligan nga anak. Ay salamat Lord na tak na sa trabaho. Lain na sa ni pagantos sakit-sakit imong tiyan sus pag-check up kay cancer dahil sa colon. Ay salamat Lord niya na final nga pagantos. Magsikag pa salamat. Pero likay sa antos pag likay sa pagantos, di ba matorture ka? Muna si Kristo ni anhis kalibutan
matud pa niya, dili aron malipay, kung dili aron magantos alang sa kaluwasan. Kanila niya ang atong gibutang din bilin. Ambot nga nung gibutang nga naman nagbata di. Unya pamanta ng gabi di na nun ma-impyerno ang nagbutang na. Wadi ko katanaw da. So, yun mananghid ba? So, kani antusunon sa niya anong gibutang na niya. Ako gipadekoritan na gibutang naman noon. So, na kana ganing antusunon ning kaning sitwasyon na ba? Kaning bilin ato maning gidekorate. Purting dako ang pag-antos ni Hesus nga natao diha anang ang hugaw kay lugar oy. Mga hayop ang nagtambong siyang pagkatao. Kadako ang antusunon. Pero matod pa ni Kristo di anhi ko aron magantos. Kadako sa pag-antos ni Maria o ni San Jose tungod lang sa ilang pag-alima, pag-atiman sa Ginoo nga nataos kalibutan. Purting dako ang pagantos So nang kainahan ka, ang reward sa imong pagkabuutan nga inahan sa imong anak, pakit-on ka sa imong anak nga gibitay sa krus, nya naa pagyud ang mga nagbitay, nagsigig bugal-bugal, kamo kuno imagine ana kuno be. Pero kining maong mga pag-antos, makatukmod nato pag-awit sa kalipay. Mao na siya. Mao na diri sa atong unang pagbasa, niingon diri ang Ginoo, ako maoy magplano kinsay mahimong hari, kay ang inyong plano, iyang giingnas David, kanang inyong plano tawhanon kayo, lain man na. Kaya niingon mas David nga gusto kita ang atong plano gud isip mga tao likay gis antos. Ingos David, ako ba gapuyo na kog palasyo niya ang Ginoo naaras tulda nagantos siya at tukuran sa natog dakong balay templo aron di na siya magantos anang tulda. Pagwagtang sa pagantos ba mao kini atong plano? At tanawa karon maingon ka manguyab ko aron mawa naning akong pagantos akong ginikanan. Di ba mao na? Sagaran. Wa may nanguyab aron mag-ingon nga manguyab ko aron magantos kog samot. Wa no. Uy. Wa kamo mga nangaminyo, mo ba na inyong tumo nga manguyab mo sa una? Di aron ka malipay. Ano bang mukilig jud ka ba? Nahan kay kastanan. Ala sige panguyab aron ka magantos. Ma-preserve gyud ang imong purity, ma-preserve gyud ang imong virginity. Nindot pa kayo, exciting pa kayo ang inyong love life. Ayaw sa may pag-antos sa manag-uyab, kanang dili maghinikapay. Dako kay ng pag-antos, kay manguyab gani ka ganahan jud kang muhikap og mulayog. Nya mga babae sa ganahan kayo nga layugon. Ay kay tinood, nanaong ninyo. Nya ang laki sad gusto yung mulayog, ang babae sad magpalayog sad. Ana. Mo nay kalipay sa manag-uyab, pero peligro kay na nga makapawagtang sa purity ug sa virginity. Hala anto sabi, ingna ang inyong kaugalingon, unya na lang ni inig humagkasal. Kana mao man ay Dios nun, unya na lang ni inig humagkasal. Antuson tani. Isa pila ka tuig dayon sa mga 7. Kay 16 pa man ko karon, ikaw 17. Nya magminyo ta mga 25 siguro adto ba sa mga kwan, mga 10 minus mga 7 ka tuig sa kadugay sa danay sa pila ra man ang 7 inighuman ana kumbati naman tagmayon. Antuson lang ni nato usang 7 ka tuig. Ana antos mo trabaho ag eskwela mo mayo, tinarong og eskwela, nyap tinarong og trabaho, pundar mayo. Responsable kayo mong muda sa inyong kaugalingon. Pagminyo ninyo, daghan man jud kaning pag-antos ang kaminyoon, kaya kayo. Kaya nga naman, anad naman tag-antos. Di ba? Pero kanang gasigig tinukhangay, hala, 12 pa'y edad, kumbati nagmaayob, sige nang sakay-sakay na mga motor nga way rehistro, mga way lisensya, bla, wapag yung suga, hala, ngantom, kusog pa kayong mo, jing, hala, ngantom, igpasok sa guno yan, jir, hala, sige, kumbati, sagbatanon, di yun mo antos, di yun mo pugong, tanawa inig kaminyo, managbuwag dayon, buwag.
Nindot pa kayo inig kasal, hikay pagtamas ginhawa, kautanggod. Buwag na yun. Pagkapinan, pag pisti ka, inatay ka, mabuhi ako, wakang buanga ka, ano pa. Sus, luuya. Ang pag-antos di ay angay gitang muawit sa Ginoo kay si Zacarias nakaawit siya, nag-antos siyang naamang siya tungod siyang pagkamasinupakos Ginoo sa dihang ni apil na siya sa pagsunod sa Ginoo, naayo dayon siya sa iyang pag-antos. Ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo antosunon gyud. Nakaron unsa man say pag-antos sa mga minyo? Kung ang pag-antos sa mga manag-uyab mao ang pagpugong nga dili mo hikap, ang pag-antos na sa mga minyo karon labi na kanang medyo edad-edara na mao na sad ang pagpugos nga mohikap gyud. Kaya kami kahilas gyud, kaluod gyud. Kahilas labi nagdanimaho ng upos nya mo gakos lang gyud. Kalain ba ana. Pero antusa na, antusa. Ikadaywa na jud kay laing perfume, umiga ra gyud. Hang naman kinis mata. Ala, antusa. Manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, dad-o nato ang tanan natong mga panganahanglan, pangaliupo, ngadto sa Ginoo, diha kang Kristo nga atong manluluwas. Pinaagi sa mahal nga Birhen, moingon kita, Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga sa iyang pagpamalandong sa pag-ani ni Kristo, ang tibuok simbahan maluwas gikan sa tanang problema ug mag-alagad kaniya diha sa kaayo ug kasantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga niining panahon sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo, ang tanang pangulo sa atong katilingban, magluwas sa ilang katawhan aron pagdawat kang Kristo ug pag-alagad kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga ang tanang naguol madala ngadto sa kagawasan sa Espiritu Santo nga nagagikan kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga ang atong katilingban maangko nato ang linainggasan ni Kristo niining tuiga, ang pagpangalagad diha sa kaayo ug sa kasantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Nga ang tanang nangayo sa atong mga pagampo, ang Ginoo maghatag unta kanila sa hingpit nga kalinaw ug sa tanang mga gasa nga ilang gikinahanglan karong panahona. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dali ug ayaw paglangan. Ginoong Dios among maluluyon ug mahigugmaong amahan, dawata kinig among mga ngamuyo nga gituboy dihas pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa ato kapuslanan o sa tigok niyang santos nga simbahan. Dawata nga maluluyon o Ginoo ang mga gasa nga gihalad namo kanimo, aron human kami makakalawat niini, mapasaylo kami sa among mga sala ug uban sa putli nga kasing-kasing, dawato namo sa buhing pagtuo ang mahimayaong pag-abot sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Mag-ampo kita. Nabag-o kami o Ginoo tungod niining imong katingalahang hatag ug sama nga nangandam kami sa pagsaulog sa adlawng natawhan sa imong anak. Itugot usab nga madangat namo nga malipayon ang iyang mga ganti nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, atong usas mga nindot nga grasya nga atong nadawat karon mao ang gasa sa samahan kalipay nga way katapusan. Nya unsa may atong buhaton? Mag-antos lang kita og mangita tag pag-antos. Karon atong pasalamatan ang mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi, galagad nato. Una, ang mga naglimpyo sa atong simbahan, nga katong nagsayaw-sayaw, maura sa to'y nang limpyo dinhi. Kaya sila ra masay gahugaw-hugaw. Tama ko gihan in taon kaya mga youth, no? Yan, itabang sila sa ato dinhi mga kuan gyud, nangalagad gyud. Praise the Lord kay ni sila. Nya atong pasalamatan sad ang ato mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage sa atong parking o sa atong traffic throughout our parish territory sa atong mga unom ka kuan karon, mga lugar nga gimisahan outside the parish og dinhi sa atong parokya. Ato sang pasalamatan ang ato mga Eucharistic lay ministers nga mao sad ang atong nahimong mga frontliners nga nitabang pag-arin sa atong mga katawhan dinhi sulod. Atong pasalamatan usab ang mga lectors, ang atong kantor, ang love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong nag-control diri sa atong sounds, at ang atong mga sokom nga mo'y nag-monitor sa ato usab nga mga recording o sa TV monitors. Atong pasalamatan ang nag-decorate din sa atong simbahan. Himo ni atong bilin nga nauna man noon eh. Okay ra. So, ato silang pasalamatan unya labi na gyud ang atong choir, ang Santa Cruz Choir. Nya ay sa mugpakpak tingbo na nato ampere masan mo. Unya ang atong painit sponsor karong orasa ang COVID. Sakto ba ni? Ang COVID-G. COVID, mga mukaon ana mapuno mo sa COVID. Og labaw tanan ang atong mga offerers. Ang ni-offer sa formal offering
nga hapit kitang tanan gyud niari pinanguluhan sa atong family mass offerers nga mao'y nidala sa atong bread and wine ug ato sang sponsor niining misaha karon. Sila si Captain Johnny Cantero and family. Pakpak nilang tanan. Salamat kayo. Karon atong i-update ang atong kaning mga nahalin nga slots sa katong atong 1,000 nga faith and power slots. Ang nahalin as of December 23 ning abot na og 558. Pakpak. Ang available slots na lang is 442. So gamay na lang ha. Paningkamot mo maka-avail kay naagi increase sa inyong faith and power. Nya pahibalo nga karong gabi alas 8 ang atong misa sa Vigil Christmas Vigil Mass throughout sa atong territory. Hapil nga tos mga kapilya dungan alas 8 gabi. So panimba sad mo ana. Ugma magsugod ang atong misa alas 7 unya hangtod sad sa alas 7 sa gabi. Sunday Mass schedule. Alas 7, alas 9, alas 11, alas 3, alas 5 ug alas 7 sa gabi. Pero wa tay mga misa na ngadto sa atong mga sa Central Chapels. Nya magmisa na pud tagbalik sa Central Chapels sa Vigil Mass sa New Year. So katong wa maka-remit sa ilang mga envelope sa edad ko halad ko, pwede pang i-offer karong gabi or kaha i-butang na lang diha sa atong mga sana kahulganan diha na love offering kay ato ra gyapon ang ma-account, no? Hopefully tomorrow, by tomorrow makahatag na tag report or labing dugay after Christmas kahatag tag report. Og karon ang pinakakulba hinam nga resulta sa atong parole making contest. Tinineng hasta ako nasyak. Kaya wa kadaog ang akong gipili. So ako sa nga judges. So ang nakakuha ato lang ikuanha ang third, second, nya dayon first. Nya ang kaning gikan sa fourth nga race sa 10th kay 11 ra man sa sila ka contestants, consolation prizes na. Ang atong winner gyud, first winner makadawat sila og kay mga grupo man ni sila 10,000 pesos. Nya ang atong second makadawat og 7,000, ang third 5,000, the rest consolation 2,000. So ang third nakuha sa naghimo sa parol unya do na siya 78.5% nga rating. Nakuha sa naghimo sa parol diha number 4 nga parol ang SBFP siguro ni ay. Sige, church lang. SBFC Youth Choir. St. Vincent Youth Choir. Wow. Nya ang second naa sa 80% ang iyang rating. Nakuha ni sa naghimo sa parol diha nga kaniha number 4 man to. Ang nakakuha sa second number 5. Ang ibabaw, taga ibabaw. Yes. Og ang nakakuha sa first prize. Taas kay ni siya rating. Murag board top notcher ni 96.75 ang iyang rating. Nya nakuha man to sa number 4 ang third. Nakuha sa number 5 ang sa to second. Ang nakakuha mao ang parol number 3. Hinimo sa PYCC and acolytes. Why wa ni bayas-bayas ha.
And so, pwede na ninyo maklaim inyong prizes. Nya, the rest, adto sa consolation prize. Adto alang sa opisina, kaya naa mo dito'y pirmahan. Kinahanglan maproyba ninyo nga kamo maoy representative. Basig inyo nyo nang bulsa. So, ang mo-control sa pag-release, ang atong office, ang atong treasurer. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Na usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.